Ayong adlaw sa tanan. Karong adlaw magbungkag ko ani akong garden kay nagulang naman ni ang alugbati ug kaning mga galay sa kamuti ato na sad ning usbon og tanom para bag-o na pod ang atong garden. Inana na siya guys, basta magulang na ito nang ilisan og bago para maka-harvest sa pud tag mga nindot nga galay. Okay, let's go. Samtang galangkat ko ani, wa man jud ko kay tag-unod aning kamutiha. Tinuod jud ay nga pang kuan na gyud ni siya, pang salad. Lahi gyud ni siya nga klase nga kamuti guys. Kani pud akong mga tinangkong nahurot na gyud ang udlot ani kay ang uban pud ani gituktok man sa manok kay gikuan lagi nako og ali. Gikuan ako ang net kay akong gibutang diri sa akong bulak kay akong bulak pud nga sunog. Morning na karaan na siya tanahon. Ako na lang gilangkat kay Elisa na lang natubag. Giapil na lang pud nako langkat ang akong kalbasa ani kay dili man gyud na siya mangunod. Naunta siya daghang bulak pero dili gyud siya kalusot kay daghan mang mananap. Manag yung kog langkat guys. Nahawa na siya oh. Ato na pud ning bungkalon karon taud-taud. Igo mawala ang init. Kay tamnan na pud nato nagbalik. Guys, diri ra pud ko manguha og akong isibilya kaning akong gipang langkat ganina nga kamuti og mga 5 fingers. Kay naguwang naman mamili ra ta ning medyo lingod-lingod may atong itanom. Kay para dali ra mabuhi. Kay kini uban sa guwang na kaayo na. Tora ning pilian. Ayo, daghan jud kay ni siya. Mao na ni akong napili guys oh. Pero ako sa ning huluman og tubig kay medyo na laya man ni sa init kay para maulian po. Dili ni nako mahurot og tanom ang uban ni tanom man ako dito sa uma nila papa. Unya kay gitangtang man to na kung alin nako dinhi magbalik na pukog buhat kay gabok naman to ang haligi nga kawayan ani. Pulihan na lang po nato aning kahoy. Bala gamay basta kay lig-on ang importante masangitan sa akong net. Gaan naman kay nang net. Kini ra gamay nga kaya atong ibutang ang importante lig-on lang siya. Kay kung dili ko magbutag ali dinhi ang akong mga manok manulod sa akong garden unya ila man ang kaykayon labi na naggamit ko og kanang raisal ilahag yun ang kaykayon. Basta magtanom ko magbutang jud ko og raisal kay naman ko ni siya sagol iti sa manok kay wala man ko'y laing pangpatambok ani akong tanom kanara kay dili man pud ko magamit og fertilizer. Ato sa nibungkalon ang yuta kay para mahumok kay kung dili ni nako gamitan og bara bantok man gyud ni siya nya atong tanom dugay katubo nya ato ana lang pud ning hilapan kay para matapok gyud ang yuta da sa ibabaw. Kani akong trabaho naabtan pa man gyud ni ugma mo nang akong sanina lahi na pero akong jacket magagi hapon na. Naligo na gid ko ana kay grabe na yung iganga pero pagkahuman po nako kaligo naligo na pug ko singot pero init nagpalandong sa ko kadyot kay grabe na yung inita pagkahuman nag bangag na dayon ko ani akong tamnan og luya unahon sa natugtanom ang luya paulahi na lang ng kamuti og kaning tinangkong magtanom pugod ani og string beans pila ka punuan kay wala ko katanom og string beans nya dagan baya kog similya libog na gyud ko ahanin ako ipang tanom akong mga similya diri kay nagtapok na jud ni bisan unsa na gyud ni akong mga liso nga gipang tapok nya wala pa gyud ako natanom ang uban ani nalaya na magid maayo perti na humuka sa yuta o kay ako man gyud nang gibara nya gibungkal og maayo karon nindot king tubos luya na to ani pero ako junang butangan og raisal ang luya kay para motambok gyud na siya maayo mo ni akong gilawom-lawom og bangag niya ang akong luya gagmay ba kay ito nara ang raisal nga akong giingon nga naisagol iti nakakita naman mo ani atong niagi kay ako naman ning giblog nga mao akong gagamiton ganahan ko mo gamit ani kay ang akong tanom tambok nya dili pug kayo ni siya daghan og iti sa manok kay kung daghan na pud kaayo mao man gud nang uban nga masunog mamatay imong tanom basta masubraan nagbutang og iti labi na kanang iti nga walay raisal dili inani mao gyud nay kasagaran nga makasunog sa tanom paggamit kag pure iti i-mix yun na nimo sa yuta kay para dili masunog ang imong tanom kay init man gud nang iti itanom na ko sa sudlanan sa ahos niya akong ibalhin diri ang kaning uban wala pa ni nanurok dinhi na lang nako itingom og tanom kay ikapoy na magugakot atong yuta nga isod sa sako mayo ni diri itanom kay luwag-luwag ba niya humok ang yuta dali ni sila managko ang iyang unod kay kung sa dito sa akong sulanan gamay manggud to unya magbangag na pud ta og para tamna nato sa string beans daghan kog itanom man akong garden kay para dili masayang ang space liso na pud ni sa string beans akong ipugas dinhi kay atong niagi papugas man kog liso sa Bagyo beans sa gawas ang kini diri sa sulod kanina po string beans sagol-sagol niya akong liso na poy lisos patula wa pa na ako napugas may paspapa nakapugas na
Ako wa pa gyud ang iyang patula, wa na namunga na ang akong iyang patula oy. Ang ako may wa pa gyud ako napugas kay pati bisiha. Wala lang sa nina ko gibutangan og raysal ug katong iti kay basin niya di manurok ba. Mas mining puro yuta kay ka buhian ni ayan ako butangan.